Ako si Norman ginaingon. Butan ko nga pagkabana. Kung mahitabo man nga may laing kong babae nga nagustuhan ang tanan, sugo lang sa kapalaran. Morning na ito ko sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Alright, doon na lang ko sa bahay ng papa. Isa mo kailang tuyo na ako, no? Importante ko no kayo. Isa mo ko nga manghuam sila og kwarta. Kay pulos ba na sila pensyonado sa papa ug sa mama. Doon na lang ko. Bigda. Labi na ba unta nga yuli sa amuha da. Basi nagbag orong ligo nga akong asawa. Tukar ba kung ganas sex na. Unsa pa? Dadon ko niyo sa Digos, Double Resort sa sunod adlaw. Odong. Oh. Mayuta ta dito sa site sa lolo mo. Oh? Ibligya sa akong uyuan nga tigulang na ba. May na lang makabahin mo dito taon. O niya ako taong bahin. Ako man ang iapod-apod ninyo kay tulo mong anak nga ko. Sige. Pero di lang ta magdugay dito pa ha? Lapig siguro mga usak simana lang ta dito. Timing po pista baryo dito ba sa ilang gipuy-an. Mamisita ta. Mamistab ta silang dapit. Okay tayo. Sige pa. Iniguliro na ako inuna kong asawa. Ugma, mananggid ko sa among opisina. Nga mo live una ko usa ka simana kapin. Okay, sige dong. Basta mao na to ha. Sa sunod adlaw, sa Aeroplano, padong Davao. Taxi lang ta padong dito Ikuland ha. Sige. Nya padong adto nya ta dito sa Kaigbaas padong sa Digos. Sige pa. Okay. Di lang ko magdugay ha. Yeah. Tingnan sa mama nga adto na lang ko kay lami na kayo. Unsa lami? Unsa man ang lami ha? Lami na kay Jerjer pa. Estila ni mo na bayis putyukan. Unsa? Sukran dito. Unsay? Kag ako sa una da. Si mama sa dimo. Ako to gipakaligo daan kay nig-uli nimo. Kumbati dayon mi. Nig-uli na ko no. Uli nimo. Unsa na balin mo no. Nig-uli na ko kumbati din mi. Sige lakaw do. Sige. Basta ba order sabot to ha? Okay. Ay, salamat niya nagip ko. Dong, oy. Uy. Nagaya ko ni mo. Ganiharabi ako nagpaabot. Manabi ako kaligo. Apit na noon ko maugaw. Mo ba? Aligo, balik kay parang babasa ka. Basta lang ko. Sige. Ay, salamat. Papunta ako niya. Kaya kay, ganindar ako ka-jerjero ni mo. Dali, okay. Ay, salamat kayo managligo. Lami na giniti lang sa mo. Haday! Ay! Ay, grabe ha. Ay, ganihara kita Ganina na oy. Ay, grabe shot man din siya doon. Ay, sige, paspasi. Paspasi. Yes. Kana. Sakit sa pangyuran tayo. Agay. Isog ka niya. Dali ka niya. Reklamo kasi ako ang pangyuran. Sige tayo na undang. Kana. Sige, paspas pa. Kana niya na reklamo. Kana na may agad na ng Jerjer. Kapuya ay askang kapuya gyud. Alam mo, di ka kapuyon. Manahinayak man ka. Nag 4 rounds man ka ron. Mo lagi kuwang pag-usa para ma-fight. Birahan tagi kag maayo day kay sa sunod adlaw day ba. Mukuyo ko nila papa dito sa Davao day. Usa ka semana ko nga di maka-jerjer nimo. Unsa? Mag-unsa man mo dito ha? Mag-unsa mo dong? Maayo kay ni okay si Alice the Wonderland nga. Usak si Mana ka din wa ka sa inyo, ha? May okay ra si Alice di Wonderland para ako asawa. Kay umaabot ka kwarta biya nang atong atuon ba. Kunya nagplano mo na siya nga magtukod gamay nga sari-saris to sa amo. Okay kay siya. Kung mabayaran itong yuta nga amoy baligyang tiyo ni mo, aw na ako, ana. Makapahin yun, boy! May puhunan niya mo sa mga asawang sari-sari store. Ay, hapit na tingali ni mo itong pang-aeroplano pa na? Huwag itikilid ba, no? No, itikilid ito. Hapit ni Norman. Naghanap ang gwapa din niya, eh. Ha? Kaya
Lami pas marang. Uy. Nya humot murag durian. Oh, Pasin makauyab ka din ha, do. Ha? Dabaw, do. Ha? Ayaw ba yung giton? Pugpugin ang imong kahakog sa mga babae, ha? ah, Pugi ang imong kuan, kanang ka pirmi katurjakon, ha? Nga di ka matintal og lain. ah. Tuwa na sila si Papa ug ang iyang uyuan nga si Lolo Maning. Nagsaabot na to sila bahin sa yuta nga ilang gibaligya. Sila na dito eh. Diri lang ko. Tano-tanaw ko sa pa. Uy. Wala. Kanang babae nga nasa unahan. Kupahan niya, uy. Oh, Filipino beauty, gino. Nituta bayan na, uy. Wala, nitanaw siya na ko. Nidutag mata bayan na. Guwapa gid bayan na, uy. Hala, nitanaw sa sinako. Kagwapo niya, uy. Ikunsa ka na ni Ingko Maning, no? Hala, my God. Niya sa paingon din sa kong gibarukan. Hala. Hi. Hello. Kagwapo ba ya sa bagha? Hello. Hello. Asa din inyo? Kanang baya ay amo na. Ah. Silingan mi ni Ingko Maning. Silingon mo. Ninduta tayo mingaw, eh. Nga naman. Ako nang lulo si Lolo Maning. Uyuan na sa akong papa. Mao pa. Mo din gwapo ka kay apo day ka ni Ingko Maning. Buyag. Kisa day nga ni mo. Ay. Ay, aluna ko. Aluna. Aluna. Ako si Norman. Taga Cebu City ko. Ay, mao ba? Nana kay uyab. Ako, wa ko uyab. Ikaw, may uyab na ka. Gisugot ta ka, Norman, kay sa una ko lang pagkakita nimo nakagusto man dayon ko nimo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Salamat ay ha. Salamat kayo mo na kong gisugot ha. Kaahak ba yan ini? Ganun na hinayak mo kong pag-uyab ini niya. Yung amin niya. Manghinaot ko nga, ikaw nang akong mabana. Hmm. Primero, ikaw gid akong primero nga uyab. Huh? Daghan nang uyab na ako dinhi pero wala ko sugta uy kay wa man ko'y gusto nila, di ko ganahan. Uy, kaswerte din ako, no? Ay, lami arbi ni Bayana. Bala na ni. Tukar ng gana ng sex na. Kining babayan na ang pahungawan ko sa kung gana sa sex mintas wa pa ko makauli sa mua. Pita ni mga tao na Norman. May sawa na ka niya. Huyab ka din. Patuo ka ulit tao ka. Pida. Sayang magugay pa. Nagpakita mo siya gusto na ko. Kunya, gibati mo sa nako nga nakagusto ko niya. Dibati kang kanyang do. Oo, Pida. indot kay Bayana, boy. Ay, pasilangin mo. Ay, nag-istorya chok. Kaya marumulisan ka istorya chok. Lo. Magiging mo, pagkaliwat nga ako, oy. Kasi buhay pa siyang akong asawa niyo. Sige kong tudyak o laing babae, Naku, oy. Hambog sa kaso. Hambog si Lolo. Paminyaw siya. Oo, lagi. Paminyaw siya. Minaw lagi, be. Minaw. Sama na imong hambog, be. Diyan na. Ay, namatay man. Namatay siya. Namatay. Bisan kinsa nilay akong gikalibin. Baya, Patay man no? siya. Libin ko lain. Ka na si Lula Sima. Mo na ginay katapos ang babae nga imong gikalibin lumaning. Sima, manghodan na ako 15 katuig, oy. Huh? Siya na ang katapusan kong gitodyak. Kay, luya naman ko. Sub-subla na sa So, na may kanding na to diha nga bagong anak na may iyahang anak niya gamay pa. Apil naman yung kanding, oy. Ay, naunsa din. Makabuhan ang kay mahimo. O, sa to, igiingon ni mong Norman, ha? Magkita ang mas lungsod. Opa, o dadon ko niya sa baybayon. May payag ko no sila dito sa baybayon nga iyang giingon. O adto ko siya dito bughaon. Kay lami na kay boy. Siya ang pahungawan ko sa akong kahidlaw sa sex. Norman. I love you alone, ha? I love you too, Norman. Is di mag-lips, eh. Tana na, magdadas payag na kay lami na kayo. Pero Norman, mahadlo ko kay pasig mamatay ko sa kasakit. Virgin pa paya ako. Ay, dili ta kapat yun, eh. Walang iante ka. Ha? Inayon naman ako. Ako'y pahag. Sige na, balik na tayo. Manudatas payag ka.
day. Lami kay tiyo day. Tutyan ang boobs ko. Hindi, ang boobs ni Virgin. Ang bigas na kong boobs. Oh, kini sa pikas na. Alami. Samtang itutoy pa sa kong boobs. Imong yapid-hapid na ako, boys. Ubag day. Ubag kay ubos mo. Lami yun. Sa mga lami. Pagilog sa imong dila nga ni umat sa kong boys. Kabugdo ini day. Dali day. Kabugdo ini panty day. Magkuko sa kubrit na ko. Karoon na dali. Yes na. Ako na talaga. Kadako ng imo day, uy. Kadlo. Dila na to ikuan. Ayaw. Okay ba, sige. Ayaw kay lami na kayo. Dila lang dia. Dila lang. Tiya. Kini. Inayan ang ginagawa. Nasuda May kay. nagay sakit. Nasuda. Tapos, Lamian mo. Aluna. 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 Nakuha ginako ang pagka-virgin ni Aluna itong igayuna. O pwerte taon niyang hila ko'y human masayod nga may asawa na deko. O pag uli na ko Cebu, kalit siyang mitunga na dako na ugtiyan. Ako na lang giabangan og bahay si Aluna kay di naman mo paulis Davao. Kay mabdos naman siya sa akong anak. Duha na ang akong gibuhi. Ang akong asawa o kang akong kabit.